Sa pag-ulpo sa kagubot sa Middle East, may resulta kini sa kalit nga pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo na labing nakaapekto sa panginabuhian sa sektor sa transportasyon. Gani ang mga driver ug operators padayong nagbaguod tungod sa menos nga kita karon. Ani ang atong pre-SONA 2026 special report. Pipila ka mga sinsilyo ug mga papel nga kwarta. Kini na ang adlaw-adlaw nga kita sa jeepney driver nga si Manny kinsa gabiyahe sa rutang Hasaan to Cagayan de Oro City. Saysay niya anaara sa 400 pesos kapin ang iyang gikuptan nga kwarta isip kita sa pagbiyahe gikan sa lungsod sa Hasaan, Misamis Oriental padulong Cagayan de Oro City. Ang maong kita kuhaan pa sa iyang pangkaon ug pangtubil. Bana-bana niya nga kung walay swerte sa kadaghan sa pasahero nga masakay gikan Cagayan de Oro City pabalik ug Hasaan, mulimpyo ra siya og 100 pesos sa unang round trip niya karong buntaga. Butang nga kulang gyud alang kaniya ug sa iyang pamilya. Dako kay nga epekto kay sa una mura ba among plitihan yapon 50 raw nya ang krudo sa una 45 50 ra labing taas nya noon sa karon nga niabot og 100 karon dilipay ta niabot og 60 kape na nibalik naman sa 80. Ang PUJ driver nga si Cirelo naabta namong nanilhig sulod sa iyang jeep. Matod niya, labing minus gyud kuno ang kita karong panahona nga misaka ang presyo sa krudo busa siya mismo gatipid pinaagi sa dili pagbiyahe kung minus ra ang manakay. Wala sab kuno siya nagtaas og singil sa mga pasahero, labi pa nga walay mando ang LTFRB niini. Busa sobra 50% kuno sa ilang naandang kita ang nawala kaniya. Wala na, layo ang diferensya na kayo. Kaya nga kung isa ka karon padung dinhin ako. 700 ra. Paan pa og kuan Kuan pag pantubil niya. Punya, di ta kasiguro din kung mapuno po ta. So nagi risko. Naagi risko yun. Diferensya yun. Niadtong wala pa ang kagubot sa Middle East. Magdula ngadto sa 48 ngadto 60 pesos matag litro ang diesel. Ang gasolina 49 to 63.49 pesos matag litro. Samtang ang kerosene 77 pesos and 40 centavos ngadto sa 98 pesos 89 centavos matag litro. Apan, misipa ang presyo sa diesel ngadto sa 120 to 160 pesos. Gasolina ngadto sa 85 to 108 pesos og kerosene 146 pesos to 177 pesos. Hinoon, mas ubos na ang presyo sa produktong petrolyo karon. Apan, wala gihapon nakabalik sa daang presyo niini. Butang nga gipaspasan sa gobyerno ang pag-apod-apod og fuel subsidy ngadto sa transport sector. Sa mga milabayng payout, ana sa 5,000 pesos pataas ang nadawat sa mga operators drivers depende sa ilang unit. Apan dinhi sa Region 10, miangkon ang LTFRB nga aduna pagyud ang wala matagai sa maong hinabang. Mga ilang kog dispensa sa tanan dahil alam naman natin na warag kulang gyud ang tao sa LTFRB and naman may mga constant na mga communications sa central office regarding this. So July 31 moingon ni Chairman Mendoza tanan na fuel subsidy dapat mahatag na sa tanan. Gawas ni ana, gilantaw sab sa ahensya nga mas padaghanon pa ang mga gasolinahan nga magtanyag og fuel discounts alang sa mga PUV drivers operators isip tabang kanila. Karon nagkaduol na ang sona ni Pangulong Bongbong Marcos, madungog bakaha nato ang iyahang mga tubag sa yangungo sa mga yanong driver nga mo'y gahatod kanato sa atong padulngan. Ug aduna ba kahi programa ang atong gobyerno aron magpabiling bastante ang supply sa mga produktong petrolyo dinhi sa atong nasod. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez, One Mindanao.